Joker ka, Luis. Asa ko tuo? Tuo itaw ko. Ungo lagi ko. Ungo ka man. Ayaw pagbuot. Anon. Ungo ka man. Ayaw pagbuot. Pulito man ang mga bungbong nga bato, ana. Pero ang kalimot nga diya ka nagdisgrasya. Ay, di na lagi ko mo paduol pa sa atapay, Lola. Pero, Oh, ngayon man ka. Anong natulala man si kada? La, Huh? may pangutan na ko nimo. Oh, unsa man na? Doon natin kaliwat na nabuang? Pa ha? Lola, doon na ba'y nabuang sa tong Ay, kaliwat? ay, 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 ay. Ngano gud taong miabot man na si mang huna-huna ng pangutan na, ha? Walang. Ganahan lang ko mahibaw. Eh, kuan. Eh, way na buang sa itong kaliwat, oy. Way na sold sa mental hospital. Sigurado ka la? Naunsa magka. Muta na ka una konsultihan ka, magdodoha ka. Aw, gusto man lang ko mahibaw kung doon na lang ba. Ay, wa lagi. Pero tataragod nga numang nangutana, mangkana. Kuan man good. Kuan la ba? Mura man gud kabuangon ko la. Unsa? Ikaw ba? Naunsa man ka? Naunsa ka ka? Ay, Nag-drugs ka? Dogs town. Mura ba na sa garas mabuangan ka ron? Kadang mga nag-drugs. Joke. Komedya na to ako la oy. Pero sure man gyud ka, ka nga way nabuang sa tong Ay, kaliwat. wa lagi. Aw di okay na. May noon. Di na ko kulbaan. Kaya ano man lagi? Samday gibate ni ma. Ay da. Gibati na ko kog kaanyag lula. Ato na ko la oy. May na kay nang ipanuroy og budbud ron aron mahalin dayon. Oh, sige. Mauna na. Mao na ni. Oh. Bodbod lang, ugma pagbingka kay mahal pilit. Bodbod lang, ugma pagbingka kay mahal ang pilit. Hindi na. Ah, ay, Papalit siya kong budbud, be. ay, salamat. Boy namano kag yudlo. Ay, swerte gyud ko karon. Mahurot kinig dali kay lalaki man ang unang mipalit. Ay, okay. Buto o kasabay anong mga panultihon. Ulo, oy. Oh, pila may imo lo? Eh, balik, 20 lang. 20. Okay, tag 10 man ni. Pagkapinan ka na ko usa ka pinangga ta ka. Amo man di ka. Eh, pagkabutan, gano'n mo, inday. Maudi ay, nga mahal kay kaniya. Ha? Eh, kinsang siya halo? Oh, oh, wa, wa. Ah, ah, sige na. Ah, yan na akong bayad, oh. Oh, oo. Ah, ah, kung maglimpyo ka niya, anak las gawas, ha? Kay may lakaw ko. Ha? Asa man ka, lo? Magpalit ko og generator. Ay. Aron, doon ako'y suga. Magpalit sa kong TV. Ha? Halo, oy! Daghan ni ka kwarta, lo. Hindi, lo, pwede ko tanaw sa iyong TV kung naanak ka. Wa mo gumi TV sa amo, good. Ah, oo. Tanaw lang kung musugot ang akong agaon. Nga naay laing musod sa bay. Ah. Lo? Na, naadi kay agaon diha? Oh, abi na ako ikay tagiyaan ang bahing tisa. Aw, mahug sab nga ako'y tagiya. Kaya gihatag naman ako. Pero, bago lang siyang miabot ang akong agaon. Ah, mao ba? Babae mong amo? Lalaki ang akong amo. Ano na sige, salamat na ning budbod. Ay, ah, sige. Ay, ay pasalamat. Uy, mura lang gibayran. Salamat sa pagpalit. Ay, bodbod! Unsa kayang amo no? Ah, tiguang ni gitingali ni. Iwan sa tindira, gwapa! Bodbod mo diha! Ay, narabuang ay. Ay, magpalitan na niyang budbod kay buang na siya. Hoy, Bilya! Naunsa ka masag ka? Ano ko tawangan naman dyan ko ni buang? Ay, ngano? Dili day buang ng tao nga mag-istorya nga siya ra sa. Aw, kun dili ka buang nay. Happy ka tingali ka mabuang. Adik-adik tingali ka. Hoy! Ay, puta ka nga diha ha? Mas buang pa magani kag kuko nako. Oh, tanawan ko nimong kuko oh. Tag-as kaayo niyo hugaw. Ew! Ikaw ang buang dinay oy. Hmm? Hoy kamo. O sa may hunahuna ninyo sa tao nga makigsulti sa hangin ha? Buang! Oh, di buang ni Stinay. Unsa man gyud ka Bilya? Wa man jud ko manghilabot nimo. Ngano hilabtan man gyud ko nimo? Kay buang man ka. Buang ko ha? Ay, la, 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 la. Hoy, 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 bantay mo. Ang buang may punit og bato. Mabuangin ka kung maigo ka ning inibato ako ilabas mo! Ayaw! DXDC. Ah! Wala yanit! Wala yanit! Dadi, dadi, basag din ko, di, basag din ko. Hoy, Patag hoy, ko, hoy, ako hoy, padaka hoy, di. nanding, nanding, nanding. Tanon! Ayaw na pagpakigsultihan ng tinay, kay kabuangon na. Ikaw lagi buang! Ay! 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 Dagan mo! Dagan ko! Buang! Ika'y buang! Kaya mahilabot ka! Bisawan ko mahilabot mo! Asa na ka? Makitit ka ha? Makitit ka! Tinay, gumitan ko ng tilong mo ron. Ay! Ay! Ay, tao, hilab, saan ka masumot ng tawag kong buwangan na ni Bilya? Ah! Ano hilabtanon mo kayo si Abi? Ako siya hilabtan! Huwag ko mahilabot niya! Ikaw ba, nasuya na lagi na ni Musam ka? Ay! Tinay, kaliwat og buang. Wala gulo! Tinay, tirire. Akong lulang nagsulti, oy, nga kaliwat mong buang. Ikaw ron! Karoon ka! Ay! Pugi na ko ko di! Pugi ko! Pugi Kaya ka. nagtutok ko nito ka! Ha? Salbahis ka! Pugi ko! Pugi ko! Kaya nagtutok ko! Bubugan na ako yung buhok. Bubugan na ako yung Aray! buhok. Sa hinay-naya ay! Oh, dali. Ha! Delia! Ika'y buang! Dali, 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 mamiya na sa division. Adto ta siyang ginahan. Padulta. Dali, dali, dali Aray! na. Ay! Hoy! Ayaw na gyud mong pagkigamiga ng tinay ha. Kay padung na gyud na siya sa mental hospital. Uy, Bilya. Di ka wayas tinay. Uy, Uy, suka. bakit ko mangaway niya gud? Ikaw naman kumisulti tinuod nga kabuangon na na siya. Ayun na! Tinaw na na si kaliwat ka ongos tinay! Hala, oy. Duna lagi siya kaliwat nga nabuang. Saksi akong lula, ana. Kay iyang lulang nagsulti niya nga ungo na siya. Tuon na lang muna ako, aron ta madali. Sige na. Ano na pagkaliwat og ungo kay mutunga ba na lain nimo kaliwat mo na. Uy, sus, mao gyud. No, kakuyawan ng tinay, uy. Mao na, mao di ay na nga isugo na siya kay kabuangon na din na siya. Laliman ta. Kilapay ko niyag bato. O, tanawan ninyo niya akong bukton. O, awa, o, awa, o, kini, o, kini, kini, o. Naigot ni sa bato. Ang ako man yung ong iyang igon gyud unta. Pero nakalikay man ko, busa. Uy, ikaw to nino. Ay, nag-ibok-ibok ng tinay. Uy, kay kaliwat ng buang. Lola! Lola! La! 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 Ay, nakunta ba ka bata ka dasmagan man na nimo pultahan? La, sulti sa tinuod! Sulti ka sa tinuod! Eh, gi pa makakatiguang na biya ka! Makagaba na biya na makakatiguang na ka! Kay buhilan ninyo kung di ka mosulti sa tinuod! Naunsa man na ay! Kalma, kalma, kalma lang una nang taman taong ka. La! La! O lagi. Tinuod magisulti sa lula ni Bilya nga dunay buang sa kaliwat! Nga dunay buang sa katiguangan! Kuan ka dam. Ay, istorya raman na. Ngayon sa mas mag-istorya! Ang akong lula sa akong lola. Lula si mong lula! Oo. Tiguang na kayo! Lula, gud sa akong lola. Dagko mamatay sa mental hospital. Unsa! Ah! Ay, pinay! Hilong ka, dako man mong baba ka Ano niya? Angang! Angang, may kita man yung makahilangan na. Tinuod man gina yung ka na kaliwat na buang. Sa ato pa, huwag hindi mo makaksimilya. Kaliwat kini sa buang. Ano nila paghilak diha? Karon lang yun ang apuhan ni Bilyap. Karon lang yun ang bugnoon ko gud na. Ha, ha? Eh, ako na ngiti, ha? Lain mo, oy. Doon na kita ay may kaliwat na buang. Huotan nun ako kasing-kasing da. Da, bahala din sila, oy. Ano man din may kaliwat na buang. Oh, sikat noon ko. May noon, madug sila na ako. Matuog na ko, eh. Christina. Pagmata mo. Hain ko. Christina. Nga dili man ako maklaro imong naong. Kinsa man ka? Christina. Gikalipay kong nakita ka. Ha? Wrong number man ka. Di man Christina ako ngan. Ako si Catherine, alias Inay. Ikaw si Christina. Ikaw ang akong mahal na si Christina. May chance nga Gala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidad sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug nasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.